Okay, maing mudto na usab kana tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga higala na ng atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino ako diay ang kora paroko karon sa ayungon. O ako usab ang matud pa head sa Commission on Migrants and Itinerant People sa Diocese of Dumaguete, no? 25 years in service na ato, 28 years in service na isip ko sa kapare. Diocese of Dumaguete, no? Alang niya itong nagtagsunod sa ato ang Facebook page, no? So nahala no, o niya ato di ay nga timbayaon og may munto ang among obispo diri sa Diocese of Dumaguete, si Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager sa Estasyon DYWC, Radyo Bandilio, si Father Ramonito Maata, o ang ato apod nga mga kadagkuan sa Katolikong simbahan diri, si Monsignor Glenn Corsiga, ang amo usab nga kining Bika General. Nahala no, good morning na kanaton tanan. Bino ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day, July 6. Ang ato ang Saint of the Day karon July 6 mao si Blessed Emmanuel Ruiz and Companions. Karong adlaw pigi sa ulog pod ang kapistahan ni Santa Maria Gorete, no? Maria Gorete, no? Mga martir sa Katolikong simbahan. Ug gimanusab kini si Blessed Emmanuel Ruiz, no? Kini si Blessed Emmanuel Ruiz and Companions taga Santander, Spain kini siya, dili Santander, Cebu. Noon niya, nahimo kini siyang usa ka paring Franciscano. O niya, nagserbisyo siya isip misyonero sa Damascus. Niya, during their missionary stint, anti-Christian riots took place. Shook Syria and thousands lost their lives in just a short time. No, niya, among them, Emmanuel and his brothers. Niya, they were beatified by Pope Pius XI. Okay? Nya karong adlaw sa ulog pod ang laing kuan siya patrona, no, sa Katolikong simbahan gyapon sa kasanta, si Santa Maria Gorete. Nahala no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon. Ari kita sa atong CBCP News. Balitang simbahan niining kamudtuhon. CBCP nagpadayon karon ang ilang retreat agi og pagpangandam sa ilang umalabot nga 126 plenary assembly karong moabot pitsa 8 hangtod sa 10 niining bulan sa Hulyo tuig 2023. Balita gikan sa Vatican miabot na og 600,000 ka mga pilgrims ang nagparehistro sa umalabot nga World Youth Day nga ipahigayon sa Lisbon, Portugal karong sunod bulan sa Agosto. Gikatakda kini sa pitsa 2 hangtod sa 6 sa nasangpit nga bulan. Okay, no? Sa alang ni adtong gustong mo apel sa World Youth Day, no? Padayon karon ang registration. Okay, ready na ang taga Lisbon, Portugal alang sa World Youth Day from August 2 to 6. So, alang na atong gustong mo apel. Nahala no, ari kita mahigala sa atuang catechism, no? Catechism ta, no? So what are some of the reasons why we should go to mass? Unsa man ang mga rason usahay, no, ngano nga mo apil gitag misa. So batud pa ni Bishop Fulton Sheen, ilado kay ni siya, if you don't get anything out of mass, it's because you don't bring the right expectations to it. Mao di ay kusahay nga maingon ka nga murag wala ra man jud nahitabo sa akong pagsimba. Kay ngano man dili di ay mao ang imong expectations. Ang imong expectation sa iyo. Because the mass is not an entertainment show. This is not for a show. Ang dili ni para nga malingaw ka. It is worship. It is a kind of worship to God who made us and saves us. Sa ato pa ang utuan di ay ang misa dili ni para malingaw ta. Entertainment ba? Dili. Ang misa di ay para ni nga atong daygo ng Dios nga naghimo ug nagluwas kanato. It is an opportunity to praise God and thank Him for all that He has done for us. Mao kini ang kahigayunan
nga atong daigon ug pasalamatan ng Dios tungod sa tanan nga iyahang nahimo alang kanato. If we have a correct understanding of Mass, it will become more meaningful to us. No, kung eksakto gyud ang ato ang panabot sa misa para nato makahatag kini kanatog dako kayong kahulugan. We will want to go to Mass. Ganahan kita kaayong musimba na. If we understand why the Mass is God's precious gift to us, we should think of not refusing that gift. Okay, ang misa di ay gansa sa Dios alang kanato, so dili yangay natong balibaran. Okay, klaro? Okay, what are the unsa man ang usa sa laing rason ngano nga musimba ta? It is the command of God. No, kuang gina sugo gid na sa Ginoo according to the third commandments given to Moses. Remember to keep holy the Sabbath day. Exodus chapter 20 verse 8. No, balaana ang adlaw nga igpapahulay. Nya alang kanatong mga Katoliko, ang adlaw igpapahulay is chaman Domingo, kay magsugod ang ato ang bulan, magsugod ang atong semana Lunes man. Lunes, no? Dayo abot og Domingo ikapito na sa 7th day adlaw ipapahulay, no? So niingon ang Ginoo, no, matud pa balaan na ang adlaw nga ipapahulay Domingo para naton Katoliko. Number 3, it is the command of Christ, no? Mao kini ang sugo ni Kristo. Matud pa niingon siya, no, ug miingon siya, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, dawata ninyo kining tanan ug imna, kay kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo nga giula alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. So ato pa, si Kristo mismo mao'y nagsugo nga mosimba kita. Okay, klaro? Unya, sugo pud na sa simbahan. Nga man, tungod kay ang simbahan mauman ang lawas mistiko ni Kristo. No? May katungod ba di ang simbahan pagsugo? Of course. Mateo kapitulo 6 versikulo 18 sa 9, diingon si Kristo ngadto sa mga apostoles, sultihan ko kamo, ikaw si Pedro, kung ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Kung bisan gani ang kamatayon dili maka buntog niini, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Kung unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, sumuni siya. No, nga sugo di ni Kristo nga musimba kita, sugo po sa simbahan ug sugo gyud sa Ginoo. No, so Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo nagsugo gyud kanato. No, klaro ba? So simba kita ha, ang anang naadtong mga walay simba, simba kita. Importante kayong musimba ta. Okay? Okay, unya another question. What are the benefit of a mass? If we give God a chance, He will help us experience the tremendous benefits of the Mass and the Eucharist. Be patient, bring an attitude of prayer and thanksgiving to Mass, and you will reap great spiritual riches, consolation, confidence, peace, deep happiness, and spiritual strength for the challenge of life. Mother Teresa once wrote, Jesus is my God, Jesus is my spouse, Jesus is my life, Jesus is my everything. Because of this, I will never be afraid. Mother Teresa went to Mass every day. If we love the Mass as she did, we too will live in Jesus and He in us, and we will never be afraid. Okay, no? Nindot kayo ng mga mayuniin ni Mahala, no? So, muna, no? So, di na lang una kita kutob, ha? Kinaapa ko'y daghang kayong schedule. Di na lang kita kutob, ug daghang kayong salamat sa inyong papag-iuban kanako dinhi sa ato ang programa sa kahanginan, CONA Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kining inyong katekista, inyong higala, inyong kora paroko diri sa Ayungon, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Mayong Mudto, Pilipinas!